Bulkit! Lagalit na, kanitong bisita o. At i-press na. Bisa ka ni mama. Yan, lingkod ka ni mama. Ay, okay na. Snap. Okay na, okay na. Snap ba? Lain naman sa bisita nga wala snap. Uy, ha? Ay, okay na. Wala ka ang bisita wala snap. Uy! Mura na nito. Mas papunti pa kay ko. Ha? Okay na, ginay. Okay na. Bulkit, sige na ito. Kaanin mo. Okay na ikaw, tarantanay. Okay na ko. Ya karang imo init-init kini ako sobra man kainit oh. Sobra ni man nagsugba. Nabiyaan man ako kanina bay. Nabiyaan. Sa man nag-color green naman na. Ano man? Sobra anam sa gamit nimo taon mo nag-color green na may lagmayuhan pa na ana. Grabe mo kuda mauli ko ni eh. Nga maulian mo na palabi. Isot mo kilami pa ngayon. Oo. Ano dia? Sa ka magpangita. Inang lang yun mang snack na mo. Lain na kaway snack. Uy! Okay na, lagi, nay. Na maulo man sa tao. Uy! Nay, ayaw ka. Tarantanay. Okay na, lagi ko. Maulad sa ta. Okay na ko, nay. Ano sa maraming butong niya? Gamay lagi bangga ka na. Kamay maginagbang gusto sa ako nang kanang dakan man doog na. Para gito sa diet di magon. Nay. Snack ba? Snack wala kay kwarta nay. Ay bisita na. Wa ko sa mga snack ko kwarta lagi. Ano kaya di butong mo? Dili. Abi. Ay sino ba man nay? Ay sus ka lang gud sus. Sino ba man Ay sus mahin mo lagi na. Sino ba man nay? Dili ko na si Panday. Uy! Pangalan lang nito pangutang mas tindahan. Ay, bay supas na to na. Kanina lang. Kapayo nila. Ay sus bahala mo uy. Sino ba naman ang butang na? Kanina lang. Alas na anay. Ano sila uy? Dili man na ang Panday uy. Ah, nagkanto. Supas sa tindahan na. Nay, unsa man nanay kuyang? Butong mo, nangawad lang butong mga dalo. Mga sinugba man eh. Naman yung butong nga sinugba, nay. Ambot ba nila akong sa basang style ng butong o? Ato din pagkaunon. Pero mga dalo ka na sila. Mga Lagi dalo. na po na siya mga Bahala pagkaon. ka sila sa... Nay. Ay di lang na pwede nay. Salit, pwede. Amo, maranay. Butong pa na. Amo man na. Ayun! Ha? Amo na. Ay sus! Ano kay kaya mo na nagkan ko na? Wala ba ipastat mga bisitaw? Noy kayo! Ha? Ay, panawa mo siya kayo pagkan... Uwilain ni paistat! Ah, Sa abang uwilain ni paistat! Saan na yung butong ha? Ako si kat-kat na. Ako saan nagkuhanan eh? Uwilain, wala yung snack! Buang ka diya mo yung snack! dili naman ay kinahanglan og kanang snack ay imong Ha? bisita nay busog naman na sila. Ah, bahala ka Lawas diya! panda ano? Sa ba yung butong? Ganito ko kay bangag! Kanya kami kamay! Saan na ang butongan niya? Bataon ka ni! Ang ako nilamlam ng mga bataan eh! Ani lang giday ang butong nga sinugba, nay, no? Lami lagi ni buto so ay pas mo katilawan yung Lami, nay? buto nga. Butla, Lami man siya, nay? Lami giday sinugba? lami katabot. Lagi. Ay ka to karon ka ani inday ba? Okay, nay. Nay, Nay! Kaman. ayo lagi niyo nagkananag inay. Eh, bahala ka diya. Na, Pagkuhan mo lain na to. pagkuha lang og laing butong. Ah. Ngano ni pakaon rin mga isda ko eh. Wala mong kuwang isda. Isog ba mangguna muna? Lagi na. Kaya nga naman. Nanay eh. Ah, mahulog. Kalamian eh. Pantambal man na muna nay. Tambal. Tambal na mo. Tambal. Kalamian ikaw na.